Duha ka lungsod sa Sarangani Province ang labing naapektuhan sa kusog nga pag-ulan ug baha niadtong Lunes. Usa ka residente nga mitabok atol sa paghaguros sa tubig sa sapa, patay. Ani ang report ni Abby Caballero. Mga balay, lakip kadalanan nga nangaguba, mga punuan sa kahoy nga nangatumba. Kini ang epekto sa 5 ka oras nga kusog nga pag-ulan sa Kiamba, Sarangani niadtong Lunes. Matod sa MSWDO, labing naapektuhan ang mga barangay sa Tablao, Luma ug poblasyon asa 108 ka magbanay ang gipabakwit. 20 sab ka mga balay ang totally damaged. Sa bukid sa upland area, no, talagang talaga bumut na malakas na ulan na yung run of water bumaba dito sa Kapatagan. Kaya dito kasi doon yung nag-traverse sa mga rivers, especially dito sa Kiamba, dito sa connecting Pani River and Tablao River. Yan yung nag-ano eh. Kaya dyan umapa ng husto. Sa maitom Sarangani, makita sa video nga kuha sa usa ka residente ang kakusog sa paghaguro sa tubig sa sapa sa barangay New La Union niadtong Lunes sab. Atol sa hitabo sa ka 40 anyos nga lalaki ang patay dihang naanod human kini mitabok sa sapa. Kapin gato sab ka magbanay ang gipabakwit apan mibalik dayon sa ilang panimalay pagkaugma. Sa assessment sa MDRRMO, totally damaged ang Tablao Hanging Bridge, ingon man ang hanging bridge sa usa ka private resort. 7 ka balay sa maong munisipyo sab ang totally damaged. Nadaot sab ang mga pananom sa mga mag-uuma. Sa karon padayon ang assessment ug monitoring sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa mga apektadong munisipyo. Sumala sa pag-asa ang mga pag-ulan sa Mindanao, epekto gihapon sa shearline ug localized thunderstorms. Gipahimangnuan ang mga nagpuyo sa ubos nga lugar nga magbantay sa flash floods ug ang mga anaa sa bukirong bahin nga mag-igmat sa landslides. Kini si Abby Caballero para sa One Mindanao.